Alma, andam ka na ba? Oo. Hari Limhay, salamat nga ning uban ka namo. Nagpaabot mi sa mga pulong nimo karon, Hari Musaya. Gipapundo ko kamo aron akong mabasa ang mga record sa katawhan ni Zenith. Nga mauusab ang mga record sa iyang apo nga si Limhay sa panahon nga mibiya sila sa Sarahemla hangtod sa ilang pagbalik. Ug usab sa record ni Alma ug iyang kaigsuunan ug tanan nga kasakit gikan sa ilang pagbiya sa Sarahemla hangtod sa ilang pagbalik. Ako si Zenith. Nahibalo bahin sa yuta sa Nephi. Nadasig kaayong mapanunod ang yuta. Midala kutob sa gustong muadto aron manag-iya sa yuta. Human sa mga adlawng pagkasaag sa kamingawan, nagtolda kami duol sa yuta sa among mga amahan. Ug nagpakisayod ko sa hari kun ako ug akong katawhan makaadto ba ug malinawong manag-iya sa yuta. Ka ba nga kami malinawong manag-iya sa yuta? Ug nakigsaad siya kanako nga ako makapanag-iya sa yuta. Ug misugo usab siya nga ang iyang katawhan mubiya sa yuta. Ug nagsugod kami sa pagdaghan ug paglambo sa yuta. Apan nanlimbong ug naglipot si Hari Laman aron maulipon ang akong katawhan. Giulhog niya ang iyang katawhan nga makigbingkil sa akong katawhan. Busa nagsugod ang mga gubat ug panagbingkil sa yuta. Ug nangamuyo kami sa Ginoo nga siya muluwas kanamo gikan sa among mga kaaway. Ug ang Dios namati kanamo ug misulong uban sa iyang kusog nga kami miabog kanila gikan sa among yuta. Sa katapusan gitugyan ni Zenith ang gingharian kang Noah usa sa iyang anak. Apan wala niya sunda ang pamaagi sa iyang amahan kay wala siya mutuman sa mga sugo sa Dios. Prisuha siya. Og gisalikway og gipapatay ni Noah ang propetang si Abinaday pinaagi sa kalayo. Mahitabo nga daghan sa imong binhi mag-antos sa mga kasakit nga akong giantos. Gani sa kasakit sa kamatayon, dayon ikaw mag-antos sama sa akong giantos. Si Hari Noah wala mabalaka sa iyang katawhan kaysa iyang kinabuhi. Dihang gisulong na sab sila sa mga lamanita, kimando sa hari nga biyaan sa mga lalaki ang ilang mga asawa ug mga anak ug manglayas. Apan dunay daghan nga dili mo biya kanila. Kadtong nagpabilin uban sa ilang mga asawa, mipabarog sa matahom nilang mga anak nga babaye, ug mohangyo sa mga lamanita nga dili sila pamatyon. Kadtong nanglayas uban ni Noah, nanumpa nga balikon nila ang ilang mga asawa ug mga anak, og nangasuko sila sa hari, og gipaantos siya gani sa kamatayon pinaagi sa kalayo. Og dakpo na usab unta nila ang mga pari og pamatyon, apan nakalaya sila. Human mamatay si Noah, si Limhay nga anak sa hari, kitugyanan sa gingharian, og gisugdan ni Limhay ang pagtukod sa gingharian ug sa kalinaw sa iyang katawhan sulod sa 2 ka tuig. Sa laing bahin, ang mga pari ni Hari Noah ganang laya sa mando sa ilang hari, sa kahadlok nga patyon sila sa katawhan, wala na mamalik sa ilang asawa ug mga anak. Kay nadiskubrihan ang mga anak nga babae sa mga lamanita, ilang gidagit silang ngadto sa kamingawan. Nakapasuko kini sa mga lamanita, kay abi nila ug ang katawhan ni Limhay ang bidagit. Maong gisulong nila si Limhay ug ang iyang katawhan. Apan naamguhan ni Limhay nga si Amulon ug kauban ng mga pari ang nasayop. Og mihupay sa hari sa lamanita ug mituman sa panumpa nga ilang gihimo kaniya. Kay gibati nila nga mas maayo pa nga naa sila sa pagkaulipon kaysa mga matay sila. Human ni ana ang mga lamanita na hulhog na sab sa kasuko batok sa mga netita. Og miadto sa mga utlanan sa yuta. Wala sila mopatay kanila tungod sa panumpa nga gihimo sa ilang hari kang Limhay. Apan misagpa, migamit sa ilang gahom kanila, mipatong og bugat nga palasanon og biabog kanila sama sa ilang gihimo sa amang nga asno. Oo, tanan kini nahimo nga ang pulong sa Ginoo matuman. Walay paagi nga maluwas ang ilang kaugalingon gikan sa ilang mga kamot kay giliyukan sila sa mga lamanita.
Ang katawhan nagtinguha nga makig-away kanila o gibuntog sila sa mga lamanita ni pasibog ug ni patay sa daghan kanila. Og nakig-away na sab sila apan sila napasibog ug nag-anto sa dakong kapildihan. Oo, namalik sila sa ikatulong higayon ug nag-anto sa samang paagi ug kadtong wala mapatay namalik sa takbayan sa Nephi ug gipaubos nila ang ilang kaugalingon gani ngadto sa yuta sa kinahilagman sa yugo sa pagkaulipon. Lihok! Gitugyan ang kaugalingon nga bunalan, abugon, ngadto og nganhi ug pasagubangon sumala sa tinguha sa ilang kaaway. Palihog luwasang. Ug nangamuyo sila sa Dios nga luwason sila gikan sa ilang mga kasakit. Amen. Karon, ang Ginoo dugay mitubag sa ilang pangamuyo kay dautan sila. Apan sila gitubag sa Ginoo ug may pahumok sa ilang kasing-kasing nga nagsugod kagaan ang ilang palasanon. Ug nioswag sila sa yuta ug mitanom og daghang lugas, nagpasanay og daghang panon. Kahayupan sila wala na mag-anto sa kagutom. Karon, nagtinguha kong masayod bahin sa katawhan nga nangadto aron mopuyo sa yuta sa lihay Nephi. Kay ang among katawhan walay nadunggan, sukad sila mibiya sa Sarahemla. Mitugot ko nga si Amon uban sa kusgang mga lalaki mutunga sa yuta sa lihay Nephi aron magpakisayod bahin sa atong kaigsuunan. Nangadto sila sa bungtod sa amihanang bahin. Og si Amon midala og tulo ka igsuong lalaki. Og nang lugsong sila sa yuta sa Nephi ug tan-awa nahimamat nila si Hari Limhay. Sultii ko nganong kamo nangaha sa pagduol sa mga paril sa syudad. Samtang ako uban sa ako mga tigbantay didto sa gawas. Mitugot kong dili kamo hilabtan. Nga ako makapangutanan ninyo. Kung dili, ako musugo nga patyon kamo sa akong mga tigbantay. Gitugutan kamo nga musulti. O hari, nakasiguro ko nga kung nakailakan ako, dili ka mo tugot nga ako aduna niining mga gapos. Ako si Amon. Ugikan ako sa yuta sa Sarahemla. Magpakisayod bahin sa among kaigsuunan kinsa gipagawas ni Zenef gikan na nga yuta. Karon akong natino nga ang akong kaigsuunang naa sa yuta sa Zarahemla buhi pa. Giulipon kami sa mga lamanita og gipabuhis og bugat pasanon. Og karon ang atong kaigsuunan muluwas kanato gikan sa pagkaulipon. O kamo nga akong katawhan, ihangad ang inyong mga ulo og paglipay. Niabot na ang panahon, kay dili na layo nga dili na kita ubos sa kamanduan sa atong mga kaaway. Busa, ihangad ang inyong ulo og paglipay og salig kamo sa Dios. Kung mobalik kamo sa Ginoo sa kinasing-kasing, musalig og mualagad kaniya sa tanang kakugi sa hunahuna. Siya sa iyang kabubuton og kahimuot, muluwas kaninyo gikan sa pagkaulipon. Nangonsulta kami sa katawan unsaon nga maluwas kami sa pagkaulipon. Walay laing baagi, gawas sa pag-adto sa kamingawan. O hari, kung ikaw naminaw sa akong mga pulong, ug kay sila nakaalagad kanimo, ako nagtinguha nga maminaw ka sa akong mga pulong karon. Makasulti ka na, Gideon. Tanawa nga agianan sa luyo nga dapit sa syudad. Ang mga tigbantay sa mga lamanita, magabi, mahubog, mupahibalo kita sa tanang katawan nga sila mo pundok sa ilang mga panon ug mga hayop nga sila mo abog niini ngadto sa kamingawan inig kagabi. Mubayad ko sa katapusang buhi sa bino sa mga lamanita ug mahubog sila. Ug muagi kita sa tago nga agianan sa wala nga dapit sa kampo kung sila hubog ug nangatulog na. Human sa daghang adlaw sa kamingawan, nangabot sila dinhi sa Sarahemla ug miipon sa among katawhan. Gidawat namo sila sa kalipay.
Akong basahon ang asoy sa katawhan ni Alma. Nagpamatuod siya sa atong kadautan. Karon human maminaw sa mga pulong ni Propeta Abinaday, si Alma mituo sa iyang gipamulong. Palayasa siya! Puminaw na itong kinigtawana! Namulog siya sa kamaturan! Padya siya! Apan milayas siya og mitago og misulat sa tanang pulong nga gisulti ni Abinaday. Si Alma misugod og tudlo sa mga pulong ni Abinaday. Sa unang pag-ani ni Abinaday, may pasidaan siya nato sa paginulsol. Aniya ang katubigan sa Mormon. Og kon kamo matinguhaong muipon sa panon sa Dios, Og kutob sa daghan nga mituo kaniya, miadto sa dapit nga gitawag og Mormon, og nabunyagan sila sa mga tubig sa Mormon, og napuno sa grasya sa Dios, og gitawag sila nga simbahan sa Dios o ni Kristo, gikan ni anang panahuna. Si Alma miadto sa kamingawan, kay gipasidan-an sa Ginoo nga ang kasundaluhan ni Hari Noah musulong kanila, ug ang Ginoo milig-on kanila, nga si Hari Noah dili makaapas sa paglaglag kanila. Milaya sila og 8 ka adlaw ngadto sa kamingawan, ug gipabarog nila ang ilang mga tolda, ug nagtikad sa yuta, ug nagtukod og mga gambalay, sila kugihan ug naghago sa labihan. Buhaton na to si Alma nga atong hari. dili angay nakita dunay hari. Ang Ginoo nag-ingon, kamo dili mo tamod sa usa nga labaw sa uban. O ang usa dili mo huna-huna nga siya labaw sa uban. Matagtaw mo igugma sa iyang isig katawo sama sa iyang kaugalingon, walay pa nagbingkil kaninyo. Og magbantay sa usag-usa, ug moamuma kanila sa mga butang sa pagkamatarong. Og nagsugod sila sa hilabihang pag-uswag sa yuta. Apan nakita sa Ginoo nga angay pantunon ang katawhan, oo, ang ilang pailob ug pagtuo. Samtang nagtikad sila sa yuta, ang kasundaluhan sa Lamanita naa sa mga utlanan sa yuta. Patulog na ang mga Lamanita! Ayaw ka, Adlo. Hinumdumi ang Ginoo nga atong Diyos, siya muluwas ka nato. Ginoo, pahumukang kasing-kasing sa mga Lamanita, nga ang among mga asawa, mga anak, o kami dili patyon. Wala may magtinguhag kasamok, kundili kalinaw. Nangasaag mi sa kamingawan sulod sa daghang adlaw. Kung itudlo ninyo kanamo ang agianan paingon sa yuta sa Nephi, padayon kamong mabuhi o gawas nun. Subaya kini nga direksyon sa 8 ka adlaw, ug moabot mo sa yuta sa Nephi. Butangi ang mga tigbantay libot sa yuta! Sige, liyok na! Ayaw pagulong, liyok! Ang mga Lamanita usab midala sa mga asawa ug sa mga anak sa mga tigbantay nga nahibilin sa yuta. Basahan eh. Ang hari sa mga Lamanita, mitugot kang Amulon, nga mahimong hari ug tigmando sa iyang katawhan. Ug ang iyang kaigsuunan, piliun nga magtutudlo sa iyang katawhan. Si Amulon misugod sa paggamit og gahom kang Alma ug sa iyang kaigsuunan. Kay si Amulon nakaila kang Alma, isip usa sa mga pari sa hari ug nga mituo sa mga pulong ni Abinaday, mao nga nasuko siya kaniya ug gilisod-lisod si Alma ug ang iyang kaigsuunan. Labihan ang ilang mga kasakit nga nangamuyo sila sa Dios.
og sa amyulon misugo nga hunungon ang ilang pagpangamuyo. Mibutang og mga tigbantay kanila nga ang makit-ang magtawag sa Dios patyon. Si Alma og katawhan wala mo pataas sa ilang tingog ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Apan mibubo sa ilang kasing-kasing ug sayod siya sa ilang kasing-kasing. Ang tingog sa Ginoo miabot kanila atol sa ilang kasakit, nag-ingon. Ihangad ang inyong ulo ug pagmadasigon, kay ako nasayod sa pakigsaad nga inyong gihimo. Ug makigsaad ako sa akong katawhan ug muluwas kanila. Ako usab mo pagaan sa alantuson sa inyong abaga. Kamo dili mo bati niini sa inyong buko-buko bisan giulipon kamo. Ug buhaton ko nga kamo mo barog isip nga saksi ka na ako human niini. Ug masayod nga ako ang Ginoong Dios mutuaw sa akong katawhan sa ilang mga kasakit. Ang Ginoo milig-on kanila nga ilang madaog ang alantuson uban sa kasayon ug mitugyan sa maayong buot ug pailob ngadto sa kabubut-on sa Ginoo. Hilabihan ang ilang pagtuo ug pailob nga ang tingog sa Ginoo miabot na usab kanila nga nag-ingon. Pagmadasigon, kay ugma ako muluwas kaninyo gikan sa pagkaulipon. Pagkabuntag ang Ginoo mihimo nga makatulog ug lawom ang mga lamanita. Og si Alma ug ang iyang katawhan nangadto sa kamingawan. Ug human sa 12 ka adlaw nangabot sila sa Zarahemla, ug kami usab midawat kanila sa kalipay. Awhagon ko kamong tanan, nga naluwas sa pagkaulipon. Sa paghinumdom nga ang Ginoo ang nagluwas kanato. Salamat sa Dios, kay naluoy siya kanato, ug mipagaan sa palasanon, ug walay makaluwas gawas sa Ginoo nga atong Dios. Limhay, ako mubunyag kanimo, uban sa pagtugot gikan sa labing makagagahom nga Dios. Kay ikaw nakasulod sa pakigsaad sa pag-alagad kaniya, hangtod sa imong kamatayon. Ug ang Espiritu sa Ginoo ibubo kanimo, ug muhatag nimo og kinabuhing dayon, pinaagi sa katubsanan ni Kristo, nga iyang giandam gikan sa katukuran sa kalibutan.